Naasa linya nato karon ang atuang concerned citizen atong tagaan og pagtagad. Hello, maayong buntag, sir. Morning, Mike. Good morning. Okay, concerned citizen, no? Ah? Concerned citizen, taga-asa ang atong concerned citizen. Sa barangay, sir? San Antonio, Bilin, sa Barangay Zone 2. Ruas Extension, San Antonio, Bilin. Okay, sir. Alright, sir, unsay ato ang kuandia concern sa ato ang Kaning lugar? basura dire sa tunga sa San Antonio Village ba, ningkag naman yun sa karsada, gibutang lagi anin tagabalay dire siguro ni tungod man yun sa balay. Kinahanglan man yun na mga atensyon kay madiskrasyan sa kanan diha. San Antonio Village. Okay. So, San Antonio Village. Aning balay dire sa tungod, akong balay, nag-order nga bawal lagi basura diha. Kami wa man pud may gabutang nga diha kay ni balo naman may nag-order na gyud ng balay. Ang problema man ning mga tao kay wala mi kay balog taga-asa gyud ni nagpundok ani mga basura nga dili pud puniton sa basurero kay umbot unsa nga nung gipili pud na nila paghakot. Sir, naa may pick-up point nga gibutang si Kapitan Abangan ang mga opisyales sa Zone 2 diha sa may San Antonio na may pick-up point diha. Nagsige mas sila kaagi di may pero naman gatagan. Isay wa gatagad, sir. Wala naman nila tanawa kung sa kalat ang basura diha nga gibutang. Kani mo ingon ka, sir, nga naana sa tunga sa kalsada ang basura? Oo. Usa man ang mga sinako o kanang mga nagkalat niya ng gawas sa sako kay basig ang mga iro mo nagkuan plaster diha sa tunga. Dili pod. Kung iro dili man kadaog gani mga kutso nagdugayo nga kana magdaan na gay kutso niya na may mga karton na sako. Nay kutson diha? Oo. Sa tan-aw nimo taog yoy nag-alsa ana. Tao yung nag-alsa tagtapok ani. So basig birada naggabi or kadlawon kanang way makabantay. Base kay wa man pud kita gyud og kinsay gabutang basta kay natungod yun is balay ani dakong balay nga. Kanang nay dakong balay diha kanang nay taas nga pader. O giporsil man sa tubang sa ilang gate nagporsil niya wa man gyud siguro bayar mao ni nga naglagot. Naglagot kay walay buyer gipatunga ang kuan ang basura. Baligya. Balik naman niya. Yan naman ni baligya ning balaya. Okay. So nagbutang ang tagtungod diha or ang barangay og kanang bawal maglabay og basura. Naay nakapaskil diha. Na ko kayo nga pursa gikuan diha gibutang diri gitapad niya sa iyang porsil nga balay. Oo. Kunya gitapad niya ang bawal magbutang og basura. Dugay na ni siya kaya nga order niya ning taga-balay mbot wa maproduksyon ni kapitan ang butaon sa ni. Sir, kanang naay nakabutang nga bawal tapad sa for sale nga ilang gibutang diha, mga karatula, naa diha sa duol sa pick-up point? Diha gyud sa pick-up na nila pud aning basura nga gitambak, diha pud gyud gibutang niya kay aron matingson gyud ang pick-up ang hasta pud ni puyo aning barangaya nga lumulupyo kami usama pud mi diri pero di man ko official kung official ko ako na nang aksyonan bahala sa kung sa istorya di man official. Sir, ikaw dugay man gyud kada, sir, no? Asa may una kanang pick up point o kanang gibutang nga bawal maglaway basura? Ay una ning gibutang nga bawal magbutang basura. Oy, dapat wala gibutang ang pick up point diha ay bawal magbutang niya, magbutang tag pick up point. Di, butang. Sige. Na-pick up point bang gibutang diha nga ambot wala ko kapansin karon og na pick up point nga gibutang kanang karatula pero ang karatula akong makita di kanunay kanang house and lot for sale o kaning yang bawal ang basura mo ni makita nako. Sir, kada pick up point, gwapo man unta na kung tarungon lagbutang sa mga tag-iyaan ng basura, isulod og tarong, o nya siradaan ang katong pick up point na kuan, murag kulungan aron nya dili mahugaw tanawon.
Pero naabay mga basura diha sir nga wala kuha sa basurero? Wala hot daw kuha. Nabilin nga wa kwa sa basurero. Ya kani pong mga tao di San Antonio wa gi disiplina ba kay sa adlaw nga na may order sa barangay nga ang panahon nga adlaw nga inyong iglalabay sa basura Bernes sa gabi Oo. kay pagkakadlawon pick upon sa basurero. Oo. Ang problema ani Lunes pa hangtod sa Sabado magsugod ang panlabay wa gi disiplina ambot na lang. So tanaw nimo wa sila kabalo nga kanus pwede maglabay basura o wa gyud disiplina. Naaywa ka balo na apoy naibalo kay wa mo ko meeting nga ni kapitan abang gani nga mga tao na mayo dire sa unsang orasa gyud nang ibutan dapat pick upon niya mga tao dire na mayo unya Sir. iyang mitingon diya siyang barangay karon makibalo gyud unsay patakaran sa basura dili magkalat ng tungas kalsada. Okay, okay. Sir, gi-inform po ba nimo si Kagawad Espirta diha kay Yaman Baluarte? Sa bag-o pa ko diri may kantinood lang ako gitighipos aning basura nakatawa ning uban diri kay bag-o pa manggugo mga kasmana Oh. kita na ko kugaw diri sa basura pero nagkadugay murag katawaan man lang ko sa magbutang na pa yun naabtan ako nga imbutang pa yun naghipos ko sa basura tingnan ako dili bawal nga karon magbutang og basura brad kay dili man itimbutang og basura day ako lang ning gidauban akong hipos kani mga nasubra sa basurero kay hugaw kayo ka kitos mga ero dagandagan kasada magkalat ang basura. Okay, so natingala na lang ang mga residente diha nga mo agi sa kalsada nga ang basura nagpatunga na. Correct nakita Oy. ko yung mga tao dre. Onya, sir, na-inform nimo si Kagawad Espirta kay Kagawad mapuna sa Zone 2. Aware siya na? Wala na ko ngayon for wala kay na. Antinood diyam ni sa unahan sa akong balay. Okay. Wala na ko mag-inform kay kada oras nag-agin yung mga tao niya hasta siya pero man niya ambot natingala ko nga may maghapon mo drive niya sa sakyanan niya. Okay, okay. Sige, sir. Sa tanaw nimo, ang tag-iya sa basura dili lang kay taga San Antonio, basig tagalain pong planeta. Mao base kay daghan nagay kayo muluyagon kay halos kada oras magbutang og basura diri sa kanang ni pick up Okay. nga gingon nimo pick up with. Yes, sir. Sir, sige sir ha. Imuhang panawagan sa mga barangay officials kaya itong tawagan si Kapitan Roswaya na to, sir. Go ahead. Mas mayo gyud nga siguro ikaw na lang siguro may kay murag sud-sud kadlong kami gobernador ba mas mabot ning gobernador. Okay, okay. Sige. Salamat kayo, sir ha. Kaya itong tawagan ron si Kapitan na kuwaon na to yung solusyon ani. Yes, sir. Salamat. Okay. Okay, ato nang na-contact karon ang ato ang butihing kapitan sa Barangay Zone 2 Digo City. Nasa linya na nato karon si Kapitan Rodrigo Dodong Abangan. Kap, good morning Kap. Hello, morning. Okay. Kap, naay concern citizen nagtawag sa to karon sa tong programa nga diha daw sa San Antonio Village sa May Rojas dunay mga basura kap nga napay kaning karaan nga kutson, mga karton, mga sinako nga gituyo nagyugbutang sa tunga sa kalsada kap. Kay matod pa nasuko na daw ang tag-iya sa balay kanang naidakong balay diha nga baligya kay gibutangan na daw nila og bawal maglabay basura pero daghan gihapon kayo ang naglabay basura diha. Wa pa gyud sa sakto nga kuan
panahon sa tinglabay sa basura. Kap, unsay imuhang kuan ani kasulti nimo? Unsay may himuon ani Kap? Ay, yes. So, isang problema ng basura. So, isang lang among concern nga. Ito ni dili taga-sunto na. Pang-upan, magdala o ikan mga subdivision. Upan magdala mga sakyanan, i-drop in. So, mo ito na nga kung wala. Whenever kung madakpan na kayo pang pinantigod mo, 1,000. So, dapat ang concern po sa tagtungod na magtinabangay. Although, sa programa na mo sa barangay, mo nang mo na mo restricting among kada area. So, siyang ka-district na ito, siyang kagawad. Siyang kagawad assign niya si kagawad Sparta. So, ako, surprise ko nga, every season mo na mo, nag-reporting sila. And, naman ko na surprise nga na ay problema niya. I-assure na mo, amo na ipakuha. At the same time, mong tawagan ng singro. So, among kuha na nagkarong hapon so tanong sa sentro. Oo. So karong hapon Kap inyuhan na ipakuha. Oo. Kap, panalitan Kap kay isa ako nasayran sa inyuha sa imuhang pagdumala, imuha na gani ng ginapahipos diya lila kay kausa. Siguro ikadagan niya gayon. Kamo na mismo kauban ang mga functionaries ng hakot, gibutang sa truck. O hangtod kanus aning style Kap, dili ba nato pangitaag paagi nga mabawalan na gyud o madakpan unsa bay himon anang maglabay basura diha Kap? Padang gamot na mo na sa Michael kay kani nga problema dili kani mahitabo sa taga-Sunto. Mo sa mga barangay kapitan, especially sa Guman, mo na nga mo problema. Kana usaon pagkakuan lagi December so nag-pick up po pagting taganang mga labay. So natingala mi kung before itagmay ra mo ng basura nagibutang ng pick up pagting ng taganang mga basura sa among observation papunta na mo ang mga tagbalay surprise ko siya kay pila naman sila kay bubong dili man nila mabot ang load. So, parikamutan na mo ka na asipadak pa na, kaya mo ipahit na sa LTO, at the same time, penalties nga 5,000. Ama na, even kung may affiliate stations niya, nagbutang na ganin siya kung kanangkuhan at CCTV. Para lang ang madakpan kay Giuseppe ko. Kula diya, inyuhan nga concern kay wala, sige lang wag na pangilan atong panikamutan sa itong mahimo. Kisay nagbutag CCTV Kap? Ang kanang naiwat filling station niya, Kanto? Kanto sa kuan sa Rojas kanang San Antonio? So posible makitaan ang mga maglabay diag basura. Pero mo labay na sila Kap ting kadlawon man Kap para dili masilip. Okay sa amo ang concern nga kuan niya. Kung sa una, so magitabig pagi niya ako ipapa ng kagawad ko concern din na at kagawad district nga panikamutan po na kung sa una kuan dapat magtinabangay ng ganda kung necessary nga butagan ng mga tanod para lang makuhan hindi lang mo ng problema mostly na Beto. Ang dili kaya mo sa nagkuan ko nga dili lang ni sa zone 2 bisang asang barangay. Ang problema sa mga kapitan. Ang basura dili lang sa ilaha nga kuan. Pilay multa na Kap? Basura nga kuan. Pilay multa Kap? 5,000 na ang national kilometer na 5,000. 5,000 ang sako? Saman? Ang madakpan ang pinag Sabi na ko. Okay. So karong hapon Kap inyong kuhaon na diha. Kay maluoy naman gud kay tanin nyo, luoy na kayo ba sige lang mo kuha. Doktorong akuan. Tawagan ako tong si kagawad para mga ikuan sa zero para makuha. Luoy kay ko ninyo ba? Ikaw mo unay ra ba kag kuan mo unay ba kag alsa sa sako itsa dito sa truck? Oh, grabe. Mo lang ang panig mo
Michael kay Pastor na kay Sige, Kap. Unsa imong mensahe sa mga tagian ng basura, Kap? Ay, nuwa, mas kapitan. Dahil lang kayo mo labigyan mo taron. Wala. Hello, Kap. Okay. Kap, mensahe nimo sa tagian ng basura, Kap, kanang mga magpataka og labay. So, ako lang ayon mo nga. Ato tayo balawod karon nga. Kung maglap ka nga dili mo masurad at makatako na yung penalty. So, ayon lang tao sa iyo ilang basura. Kung may mo kay basura ninyo, yung ating problema. Ayaw, kagkabalawin upang mga subdivisions, upang mga pitikatan, upang pick up ang equal nila. So, sorry lang, pasapan mo. So, ang magretong balawod, kasi kami nalikamot sa desisyon na Diyos. Na mag-video ang sa Diyos. Kailangan ordinan sa anak. Okay. So, salamat kayo. Sige. So, sorry na lang yun sa madakpan. Sorry na lang. Oo, sige. Salamat, Kap. Kapitan Rodrigo Abangan sa Barangay Zonto. Thank you, Kap. Okay. Si Puno Barangay Rodrigo Dudong Abangan sa Barangay Zone 2. Okay na ka, concern? Concern citizen?